Misaka ang presyo sa mga nag-unang palaliton sa Bangkiruhan Public Market sa Davao City, sama sa karning manok ug isda. Sumala sa mga negosyante, dunay bastanting supply sa merkado, apan jutayra ang namalit. Okay lang, dili kusog, di pudhinay. Dati 130, 150 lang ang manok, karon 200 na. Sa una, makaurot kog sa gatos, karon 50 maglugos. Karon nga panahon, palit jud ang isda kay nganuman nihit man ang isda, tapos mahal mapod ang mga karni, mga manok, baboy. So ang mga tao diri mo palit sa mga isda. As of June 21, 2022, anaa sa 200 pesos matag kilo ang presyo sa manok gikan sa 160 hangtod 180 nga presyo niini sa milabay adlaw. Isdang tulingan anaa sa 150 pesos ang matag kilo, bangus nga naa sa 170 pesos hangtod 180 pesos ang matag kilo, tilapia anaa sa 130 hangtod 140 pesos ang matag kilo. Matambaka nga naa karon sa 160 hangtod 210 pesos matag kilo ug tamban nga naa sa tag 60 pesos ang matag kilo. Samtang ang pasayan nga gagmay anaa sa 260 pesos ang kilo, 280 pesos matag kilo kung dagkong pasayan ang imong paliton. Sa mahilig ug nukos, tag 140 pesos hangtod 200 pesos ang matag kilo. Kung dunay pagsaka sa presyo sa karning manok ug isda, mikunhod ang presyo sa karning baboy. Sa karon nasa 295 pesos ang matag kilo niini gikan sa kapin 300 pesos sa milabayng semana. Naipagbaba gamay lang. Di pa sinento na medyo yung taas ang kaning kwan, dagan sa pisyo sa livestock. Karon nagbaba lang gamay. Pero ang palit medyo tama-tama sad. Mutaas man umuubos ang presyo sa mga batakang palaliton, normal man o dunay pandemya, nagpabilin ang mga negosyante sa ilang pagpaninda. Sanglit alang kanila, gikinahanglan sa ilang mga customer ang ilang paninda o kinahanglan usab nilang maninda aron mabuhi ang ilang pamilya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.